Mayong gabi mga kaigsunan nga kapaglaom. Niningtak na sa kagabion, dalaygon ang Dios niining panahon nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Usa ni kapanalangin kanato mga kaigsunan, mga kapaglaom, nga atuan na usab pahinumduman ang atong kaugalingon, labi na ni ining mga pulong gikan sa Salmo 23 nga magahatag kanato og dugang pag-alagad sa Ginoo nga samtang kita nagahimaya nga to kaniya, ato usab ihatag og i-share ang atong mga kaugalingon nga mga storya, mga testimonya mahitungod sa Ginoo aron ang usab sila mahimong panalangin o mapanalanginan sila o sila usab gihapon ilang mahatag og ma-share ang ilang mga testimonya diha sa Ginoo. Usa nining kagabion, ang atong topiko mga kaigsuonan magsentro sa versikulo 5, kapitulo 23 sa maong libro gihapon sa Salmo. Ug mga kaigsuonan, ako kining gitituluhan nga A Table of Grace in the Valley of Shadow. Usa ka lamisa sa grasya sa walog sa mga landong. Mga kaigsuonan, kung atong tan-awon balik ta gamay sa versikulo 4, pipila ka mga speaker, si Pastor Sumatra, si Pastor Abejo, ilang gisgutan ang bersikulo 4 ug ilang mga kaigsuonan, mga kapaglaom, ilang gisaysay sa matag usa kanato nga ang kangit-ngit dili di ay na maayo sa atong kinabuhi. Apan mga kaigsuonan, kung atong tan-awon ang walog sa landong sa kamatayon, usa din na ka lugar diin ang kangit-ngit murag nagtabon sa paglaom, usab ang kahadlok naghinay-hinay o pagsuyop sa imong panghuna-huna. Kitanaw na ito mga kaigsuonan, in realidad sa atong panahon karon, kung ang atong kinabuhi puno kay sangit-ngit sa problema, kung atong kinabuhi puno kayo sa kangit-ngit sa mga pagsulay, usahay mga kaigsuonan, matabunan ang atong pagtuo o usahay mawala na tadiha atubangan sa Ginoo. Apan bisan pa niini nga malisod nga mga panahon mga kaigsuonan, mga kapaglaom, ang kamot sa Dios sa gihapon nagpadayon sa paghatag sa matag usa kanato, nagpuno sa kalipay ug sa pagpasiguli alang sa matag usa kanato. Mobito na mga kaigsuonan, karon nga kagabion atong susihon ang Salmo 23 bersikulo 5 ug ang walay kupas nga mensahe niini mahitungod sa paglaom, taliwala sa mga bagyo sa kinabuhi, ug ubani ako mga kaigsuonan, mga kapaglaom, aron atong mahibal-an ang kadaugan sa Dios diha kanimo ug kanako. Atong pagbabasahon mga kaigsuonan ang bersikulo. Sa Salmo 23 bersikulo 5 nag-ingon ako pagbabasahon sa English nga pinulungan, Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Thou anoints my head with oil, my cup runneth over. Mga kaigsuonan, karon nga kagabion, diha lang kataman sa pinulungan, Thou preparest a table before me in the presence of thy enemies. Nga ang Dios nag-andam og lamisa atubangan sa akong mga kaaway. Mga kaigsuonan, mga kapaglaom, kini nga bersikulo naghisgot sa dili maihap sa pagtagbo sa Dios, bisan pa sa taliwala sa atong pinakadako nga mga pagsulay. Mubito na mga kaigsuonan, kung atong tan-awon pag-ayo ang bersikulo, diha na to makita kung unsa kalalom sa espirituhanon nga kahulugan ug praktikal nga bili nga ang saad sa Dios nga samtang kita nagpuyo ni ining kalibutan ang grasya o kinang gitawag na to mga kaigsuonan, ang lamisa sa grasya nagpabilin o giplastar, giandam sa Dios alang sa matag usa kanato aron mapalig-on ang atong mga pagtuo niining mga panahon. Apan sa dili pa ta magpadayon mga kaigsuonan, atong pangayoon sa pagpadayon ang presensya sa Balang Espiritu magampo sa ta. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios tiningtak na sa kagabion, daghang salamat Amahan sa higayon nga imong gihatag kanamo nga samtang kami
magapadayon sa pagtuon sa Salmo 23 versikulo 5, ang imong presensya magaablik sa mong mga hununag kasing-kasing aron kami o Dios makasabot pagid pag-ayo sa imong gugma, sa imong grasya aron sa gihapon kami magapadayon ni ining kalibutan nga puno sa kasalanan, magmalig-on o magpabilin diha kanimo sa matag karon ug unya. Daghang salamat o Dios sa pagtubag sa mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus among personal nga manluluwas. Amen. Mga kaigsuonan, kung tan-aw nato ang atong kinabuhi karon, daghan kitag mga kasaylapan, daghan kitag mga sala, daghan kitag mga sayop, o daghan kayo ang mga butang nga nakapaapekto sa atong kinabuhi matag karon ug unya. Apan bisan pa ni ana mga kaigsuonan, mga kapaglaom, ang Dios sa gihapon naning kamot aron kita mahapsay diha kaniya bisan pa sa kalisod sa kalibutan karon. Mo bitaw na mga kaigsuonan, kung atong tan-awon ang bersikulo 5, dito lamang sa phrase nga ang Dios nag-andam og lamisa sa grasya, atong makita nga ang Ginoo sa makanunayon iyang giandam ang lamisa alang kanimo ug kanako. Kung atong tan-awon mga kaigsuonan, let's have our word study. Ang table o kining lamisa nagsimbolo di ay ni sa pagtagbo sa Dios usa kini kadako kaayo nga gitaw katiguman sa iyang pag-atiman or usa kadako kaayo nga kaselebrasyon sa iyang pag-atiman kanimo kanako usab sa mga panalangin. Kung atong tanawon mga kaigsuonan sa unang nga panahon, sa kultura sa unang nga mga panahon, ang pag-andam di ay og lamisa alang sa bisita. Kay lamisa nga adunay pagkaon para ngadto sa mga bisita, usa di kay ni mga kaigsuonan kapahimangno pahinumdom nga adunay kasiguruan nga proteksyon ngadto sa bisita biskan grabe ang panahon or biskan ang peligro anaa gihapon ngadto kanila. So, kung ang Dios nag-andam og lamisa sa grasya alang kanimog kanako, ti mailhan kini mga kaigsuonan, mga kapaglaom, nga aduna tay kasiguruan, nga aduna tay proteksyon, panalangin, kaluoy, gikan ngadto sa Ginoo. Mubitaw na ang Isaias kapitulo 25, bersikulo 6 nagingon, ang Dios nag-andam og usa ka lamisa nga puno sa mahamis nga pagkaon ug daghang panalangin nga nagapakita sa iyang gugma alang sa iyang katawan. Now, karon mga kaigsuonan, ang pinulungan pagyud nag-ingon sa bersikulo 5, kapitulo 23 sa Salmo, atubangan sa iyang mga kaaway. Ang Dios gaandam og lamisa sa grasya atubangan sa atong mga kaaway, atubangan sa iyang kaaway. Ug mga kaigsuonan, kung atong tan-awon ang konteksto, kung atong tan-awon atong kinabuhi karon og kahimtang, ang mga kaaway di ay nagsimbolo sa mga kalisod sa atong ginaatubang. Sama sa unsa, sakit, kahadlok, kawad-an sa paglaom, ug bisan ang hulga sa kamatayon, mga kaigsuonan, mga kapaglaom. Kung atong paminawon, kung atong pamalandungon, dili maayo mga kaigsuonan, dili ta ganahan nga moabot sa atong kinabuhi, apan wala tay mabuhat. Nganuman, nagpuyo ta ni ining kalibutan nga puno sa kasalanan. Apan ayaw kalimot, adunay paglaom. Adunay paglaom mga kaigsuonan. Mobitaw na, biskan pa ang kaaway anaa kanato karon, apan wala kini gahom aron sa pagbabag sa kaluoy sa Ginoo kanimo ug kanako. Mubitaw na ang Roma kapitulo 8:31 nag-ingon, kung ang Dios ang atong kauban, ang Dios sa makanunayon nag-andam og lamisa sa grasya kanimo ug kanako, kita aduna ba kitay rason nga mahadlok or kining mga butanga makabatok ba kanat. Karon mga kaigsuonan ning takna sa kagabion, akong i-share ang personal testimony nga dito pa mi sa Iligan City. Ang akong asawa, akong misis, nagtrabaho sa Adventist Medical Center Iligan,
Ako usab nagtrabaho dito sa Adventist Medical Center College. Tuig 2021, kabalo ta mga kaigsunan kapaglaom, kakana nga mga panahon na grabe kaayo ang COVID-19. And Iligan City, na pagid mi sa hospital, grabe gid karampant ang positive atong time. So kami, kay ang akong misis magud mga kaigsunan mga kapaglaom, during the time, buros siya. Buros, 8 months old. So, grabing careful, grabing pagkaon, vitamins, as much as possible, dili gimi magtapok-tapok, pero wa damha mga kaigsunan, niabot gyud ang COVID-19 sa among panimalay. Agosto 2021. Usa ka adlaw ana mga kaigsunan, nireklamo ang akong misis. Kung nga, Papa, wa ako diri sa hospital. Nang ano man, naglain akong paminaw, murag, labad akong ulo, then, nana sige tawag mga kaigsunan mga kapaglaog body malay. So, naguna-una na ako mga kaigsunan, kung nga, murag, dili na ni maayo. Ano ko sa kagalingon nga, murag mao naman siguro ni. No? COVID naman siguro ni. So, mo to mga kaigsunan, akong gikuha ang ako ang misis, gidala na ko sa balay, gipatulog na ko, gipainom og tambal, vitamins, og uban pa mga kaigsunan. Aron lang nga mabalik yang kusog kay basin di ay ma-okay siya o basin dili ay COVID, kapoy lang siya kay bilar, then makabalik sa trabaho pagkahapon. Wala damha. Ang iyang sakit mga kaigsunan nagpadayon hangtod gilanta na siya, giubo na siya, gisipon na siya mga kaigsunan mga kapaglaom, paspas kaayo ang dagan o paspas kaayo ang effect sa COVID sa iyaha. Sa Miyerkules sa gabi, niadto mi sa hospital mga kaigsunan mga kapaglaom, nagpa-check na lang gid mi, nagpa-test mi kung positive ba mi or negative. So, pero duda nagikay ko mga kaigsunan mga kapaglaom, nga positibo gyud siya. Og positibo po ko mga kaigsunan, ang nakanindot lang sa kuha, asymptomatic ko. Ang tanan nga symptoms naa sa akong asawa. So, mo to mga kaigsunan, naka-decide mi nga pagkasunod adlaw, magpa-admit mi sa hospital, kay niadtong mga panahon na, nay usa ka section, usa ka area sa hospital mga kaigsunan mga kapaglaom nga intended ra gid na sa mga workers nga gipang positive for isolation. So dito may mga kaigsunan, we stayed there for several days. And I was hoping nga maokey ra akong asawa, maokey ra akong misis. So sige ra ko ginakantahan ako mga kaigsunan kanang positive vibe. Positive nga mga environment, bahalag negatibo kay ko usay mga kaigsunan, dali ra kayo ko mas stress. To tell you honestly, mas ligon pa na og personality ang akong asawa kaysa ako Pero tugatong nga tay mga kaigsunan naning kamot gyud ko because I was the one nga ako ra gyud ang mahimong nga atiman, ako ra gyud maghatag og mga positibo nga mga butang kay kami ra gyud duha mga kaigsunan buros pa gyud sa atong time. So pila ka adlaw we're expecting nga okay ra siya, then ang iyang hilanat on and off. Mawala, mabalik na pod. Mawala, mabalik na pod. Iyang ubo, iyang sipon, grabe mga vitamins mga kaigsunan. Naglimon na lang pod mi, biskan unsa na lang yun kay para ma-boost ang among immune system. So, from time to time pod mga kaigsunan, gina-check pod ang baby. Kay buros man sa 8 months old. Muni mga kaigsunan, kung inyo nakita sa screen, luya kayo siya, ako smile ra gihapon, picture. Muna mga kaigsunan, ginamonitor siya permi, niabot ang panahon, sa pag-check sa bata, nakita nila mga kaigsunan, siguro, tungod sa COVID-19, nga na-stress na ang bata. Sumuto mga kaigsunan, gitabang ang akong misis, o gibalhin mi sa usa ka room. And then during that time, ang mga nurses or even doctors, nag-expect na gid sila mga kaigsunan, mga kapaglaom, nga kuhao na ang baby. Nga naman, stress na kayo sa tiyan. Pero nag-ampo mi Lord, 8 months old pa ang bata. Ipaabot lang tana og 9 months. At least, 9 months, then pwede na to siya CS or normal delivery. Mga kaigsunan, ang Diyos nagtubag sa mga pag-ampo. Na okay ang bata, then wala na lang gipadayon ang CS. So dito mga kaigsunan, gibalin mi siya sa ka room, diyan gitambalan siya. Ginahatagag oxygen, kay maglisod pog sa ginhawa mga kaigsunan, kay naa sa gitawag nga
bilateral COVID pneumonia. No? Tungod sa COVID nga apektuhan iyang baga. Usa ka adlaw anak mga kaigsunan, that was Saturday afternoon. Samtang ang mga nurse nagkatiman sa iyaha, naghatag sa iyang tambal, nireklamo ang akong misis. Ningon siya mga kaigsunan, "Papa, sakit akong dughan. Papa, sakit akong ulo. Papa, sakit kayo." Sige siya pangumot mga kaigsunan, mga kapaglaom. Sige siya sakit kayo, Papa. So ang gibuhat sa nurse, iyang gikuha ang tambal, iyang gipang stop ang mga tambal, kay basin mo ito hinungdan, nganong nagsakit iyang kasing-kasing, nagsakit mo iyang ulo. So mo ito mga kaigsunan, after several minutes, na okay na siya. So, niingon ang doktor, atong ipacheck imong brain, ipacheck po nato imong heart. That was Saturday afternoon. Nagpa-check mi mga kaigsunan, nagpa-CT scan mi, and then nagpa-to the echo. Pagkagabi mga kaigsunan, niabot ang result. Paghatag sa result, okay ra ang brain. Walay problema. Apan mga kaigsunan, ang problema karon ang iyang kasing-kasing. Kinabantayan ako mga kaigsunan, mga kapaglaom, while ga-check po ang katong in charge sa to the echo, kay mga kaila raman lagi nato sa hospital, mga kaigsuunan, mga igsuon ra nato sa pagtuo. Wala gid sila istorya. Kay usually, kung magpa-check mi sa baby, magpa-to the echo mi or some other things, magstorya mi nga okay ra ang baby, okay ra tanan, pero katong mga kaigsuunan, hilom kayo sila. Nag-wonder kung anong hilom kayo sila. Dito na din ako nahinumduman mga kaigsuunan, paggawa sa result, nga murag naa day something nga problema. That was 10 p.m. Saturday. Sabado. Nidool ang doktor, kay nangayo naman ang nurses, ang nurse og kinsa imong doktor. So, wato namin gihatag nga doktor. Ang doktor dayon nibisita sa mo pagka alas 10 sa gabi. Nangutana siya mga kaigsuunan ang doktor kung nabay history sa kasing-kasing nga problema. Wala. First time po niya mga kaigsuunan, mga kapaglaom, nga dito ma-admit. So, gi-check mga kaigsuunan, paghuman, gipagawas ko sa doktor, murag lain na akong buot, lain na akong ginhawa. Kaya usually, makita na to sa salida mga kaigsuunan, kung ang doktor gani, pagawas ang iyang mga hingtungdan, means naanay gamay or probably naisulti ang doktor nga dako kay nga problema ngadto sa pasyente. Then paggawas mo mga kaigsuunan, ni istorya din ang doktor sa kuha, "Sir, ang imong asawa na ay acute myocarditis." Nga unsa man na, Dok? Ingon din siya nga, anytime magka-cardiac arrest siya. Anytime mamatay ang imong asawa. Anytime magka-problema siya. Wa ko kasabot mga kaigsunan, mga kapaglaom sa akong gibati. Wa ko kasabot kung unsa ako pagstorya sa doktor, ang ako ra gigon sa doktor, "Dok, unsa may atong mabuhat?" Ningon ang doktor mga kaigsunan, mga kapaglaom, "Mag-ampo ta nga adunay mirakulo ug maghatag tag tambal nga atong ihatag ngadto sa imong asawa." Wa ko kasabot mga kaigsunan. Ako man na magstorya sa doktor, nibalik ko dito sa kwarto, nanirado ko, nakita na ko akong asawa nga natulog. Nag-ampo ko mga kaigsuunan. Giampuan ako akong misis, dan human na anak mga kaigsuunan, niadto ko dito sa CR. Nagpaagas ko sa faucet. Dito ko nihilak pag-ayo nagdagoy-huy. Sige og hilak og nag-ampo sa Ginoo. Apan mga kaigsuunan ang akong pag-ampo, dili pagpangayo og tabang, kung dili pangutana. Anak ko, "Lord, ngano? Bag-o ra mi naminyo tuig 2020. Karon 2021, Agosto, imo na siyang kwaon sa kuha. Imo nang kwaon ang imo akong bata og siya baluhon ako nimo mo nang pangutana nako sa Ginoo." Mga kaigsunan, mga kapaglaom. Sige kog hilak. "Lord, ngano man gyud ni?" Pila ka minuto mga kaigsunan, nigawas ko. Trapo ko kay dili ko ganahan nga makabalo akong misis, kay sa tinud-anay mga kaigsunan, nakabalo ang akong misis sa iyang kahimtang human nang nagawas mi sa ospital. Dito nag-ampo na pug ko, then niabot gyud ang punto mga kaigsuunan, kay gipangutana ko kung kinsa akong pilion. Ang akong misis or ang bata. You know what mga kaigsuunan, akong mga higala, ang akong mga
mga kauban sa trabaho, uban ako mga parente sige ingon, Neil, Aizar, pilia si Sarah kay makabuhat pa kag bagong bata. Si Sarah gid pilia. Bahala na ng bata kay kabalo ka nga makabuhat pa mong utro. Apan mga kaigsuonan akong unsa akong tubag? Wala ko'y pilion kay gusto nako silang duha maluwas. Gusto nako silang duha maluwas nga makita nako ang bata nga makig-uban nako ang mama ang akong asawa. To make the long story short mga kaigsuonan. Ang Diyos maayo kaayo. Ang Diyos naghatag og mirakulo. Moto mga kaigsuonan, for several days nga gihatag nga tambal sa doktor nga to sa akong asawa. Murag naghatag og positive nga kaayuhan nga to sa iya. Pila ka adlaw ni okay na siya, ni okay niyang ginhawa, dili na kay siya magluya. Pero kung tanawin yung picture mga kaigsuonan, ngisi-ngisi na gid siya. Apil na po kung ngisi-ngisi, balag sakit pa kayong buot. Apan mga kaigsuonan, ang side effect dahil sa tambal, magkuha o akwaon ang tubig sa imong lawas. Kaya ang iyang kasing-kasing mga kaigsuonan, acute myocarditis, napuno dahil sa tubig. Munang nalumos, maglisod siya og pump. Mobitaw na nga sa medical pa nga mga terminology, kanang ejection fraction. Ang normal daw mga kaigsuonan, kung dili ko masayop, is like 65% above. Ang dili normal, below ana. Ang sa akong asawa mga kaigsuonan is 30%, which is very low. Muna nga anytime, magka-cardiac arrest siya. Anytime, mamatay siya. Munang ibed rest gid sa mga kaigsuonan nga dili gid sa dapat mulihok, dili gid sa dapat mutindog, mag-relax ra gid siya kay dili pa kaya iyang kasing-kasing. Apan mga kaigsuonan, kay ang side effect sa tambal kuhaon sa ng tubig. So mao rin to ang nahitabo ang tiyan o ang baby kay giputos man nagtubig mga kaigsuonan mga kapaglaom, naputos siya sa amniotic fluid, nagkahinahinay na pud og kawala. So nagka-problema na pud mi. Kay unsaon man namo nga maundang o unsaon namo nga dili mahurot ang tubig na kung dili pud nimo kung muundang pud mga kaigsuonan og tambal ngadto sa akong asawa, ang posibilidad dili pud siya maayo. So kung padayonon pod, madaot pod ang baby, naglibog na ko mga kaigsuonan mga kapaglaom. Until niabot ang time nga niingon ang doktor, Sir, Pastor, kuhaon na nato ang bata, i-CS na nato. Pero naglibog ko mga kaigsuonan, kay ang doktor niingon, dili pa ready ang imong asawa biskan unsa nga operation. Kay nga naman, dili pa ready iyang heart. Dagan kay sa doktor atong nga time mga kaigsuonan. Ang uban nga doctors ni sign na for CS operation. Pero ang last gyud nga ni perma ang iyang cardio. Kay kabalo siya mga kaigsuonan mga kapaglaom nga dili pa ready ang kasing-kasing any kind of surgery. Kay basin maoy hinungdan sa iyang kamatayon kung siya magpa-opera. Pero ingon ko mga kaigsuonan, Lord, ikaw na bahala. Anak ko sa doktor, Dok, go. Mag-ampo lang kita, please, luwasa ang akong asawa, luwasa ang akong bata. To make the long story short mga kaigsuonan, praise the Lord! God answered our prayer. Na-okay ra tanan mga kaigsuonan, ang bata, normal ra pud, even though nga naa say ginagmay nga mga nasa ginagmay nga mga sakit nga nakuha niya siyang mama, nga samtang napasasatiyan, nga nagka-problema po niyang kasing-kasing o iyang baga, pero minor lang mga kaigsuonan. Minor lang. Moto mga kaigsuonan kung nalipay ko pag-ayo. Nga grabe for almost a month in the hospital. Grabe ang kalisod, grabe ang kasakit, grabe ang mga decision, grabe ang mga pagpili, grabe mga kaigsuonan ang pagduol or even sa panahon nga nangutana ko sa Ginoo. Sa katapusan di ay mga kaigsuonan, akong nakita ang gahom sa Ginoo. Akong nakita ang lamisa sa grasya sa Ginoo. Akong nakita mga kaigsuonan mga kapaglaom kung unsa ka makahigugmaon ang Dios kanimo ug kanako. Kung tanaw na to mga kaigsuonan akong
ang akong bata o ako ang misis mo nga time sa last day namo so after nakagawas mi ni balik mi sa hospital. Kay naa pa man sa NICU for 2 weeks ang akong baby ato nga time. Dako kay ngisi akong asawa, akong bata, gi-oxygen pero dako kay kog kalipay mga kigsuunan. Karon ang akong bata 3 years old na. Hyper kayo kusog kay mudagan. Dako kay kog pasalamat sa Ginoo kay akong natagamtaman ang kaluoy o ang grasya sa Ginoo nga iyang gibubo sa matag usa ka namo. Mga kaigsuunan, ayaw kalimot nga ang kahadlok, ang pagduha-duha ug ang pagkadili siguro nagpalibot kanato, kanimo ug kanako. Sama kini mga kaigsuunan sa kaaway. Kada adlaw ang atong kaaway na ningkamot aron ang atong pagtuo mawala nga to sa Ginoo. Apan remember mga kaigsuunan, apan ang kamot sa Dios dako kaayo, klaro kaayo nga nag-andam usab sa lamisa sa grasya alang kanimo ug kanako. Mga kaigsuunan, sa katapusan nga bahin sa atong mga pahinumdom karon. Ang kining mga problema, kining mga pagsulay, kining mga kasakit nga atong gipangbati karon, panalangin di ay gihapon ni mga kaigsuunan sa atong kinabuhi. The more daghan tag problema, the more nga naatay mga pagsulay, the more day mga kaigsuunan nga naay mga tentasyon moabot sa atong kinabuhi, the more po di ay ta muduol diha sa Ginoo. Kung wala tay problema mga kaigsuunan, usay makalimot ta. Kung wala tay mga kasakit, usay makalimot ta nga naa day Ginoo. Kung puno na lang sa panalangin, mo bitaw na mga kaigsuunan nga usahay mutugot ang Ginoo. Nga makabati ta niining mga kabatian, mga pagsulay sa kinabuhi aron atong mahinumduman nga adunay Ginoo nga nag-andam og lamisa sa grasya sa imo ug kanako karon. Di ko kalimot mga kaigsuunan, dito ko sa Cambodia, katapusan nga sugilanon. Dito ko sa Cambodia for 2 years, way back 2017 to 2019. Nagtudlo ko mga kaigsuunan og grade 12 student sa ato ang tulunghaan. Nag-discuss ko mahitungod sa kaluoy sa Ginoo. Usa ka aktibidades ana. Ako silang istorya nga, okay, pangita mo pares, gawas mo dito, pangita mo mga butang sa inyong palibot. Tanawan ninyo dito, and then balik mo dire aron maghatag sa inyong reflection. So nagulat-ulat ko mga kaigsuunan, dito ko sa classroom, ulat-ulat sa ilaha, kanta-kanta, basa-basa. Then after few minutes, niabot sila, then nagsugod na sila explain o hatag reflection sa ilang mga butang. Dito ko mga kaigsuunan, nahibulong o natingala nga adunay sa kaparisan nga nagbitbit mga kaigsuunan mga kapaglaom og cellophane. Di nangutana din sila sa maong klase. Unsa man sa Binisaya pa nga pinulungan. Ana din sila mga kaigsuunan yung mga klase, wala may kabalo, din ilang gipagawas mga kaigsuunan. Ana sila nga mao kini ang tai sa baka. So grabing pangatawa. Apil po ko ni katawa. Then ana din sila mga kaigsuunan mga kapaglaom. Baho ni dili. Baho. Hugaw ni dili. Hugaw. Ganahan mo ani dili. Dili ganahan. So in another word mga kaigsuunan, di walay ganahan sa tae sa baka kay tae man to sa baka. How much more kung tae sa tao? So katong mga kaigsuunan, ilang gi-explain. Kung kining tae sa baka, sa gula nimo sakto nga yuta, i-mix nimo tarong, ibutang nimo dito sa maong tanom, mahimo kining fertilizer. So dako kay kalipay, ana di ay. Then pag-reflect mga kaigsuunan, niingon din sila. Kung ang kining tae day mga kaigsuunan, sama rin ni sa atong mga problema sa kinabuhi. Kining tae sama rin ni sa mga pagsulay. Nga kung atong dawaton, baho kayo, hugaw kayo, or dili taganahan, nga atong stay or ipabilin sa atong balay. Apan mga kaigsuunan, kung kining problema sa gulan og pagtuo diha sa Ginoo, kung kining problema sa gulan sa presensya sa Ginoo, kung kining problema mga pagsulay sa kinabuhi, sa gulan sa grasya kaluoy sa Ginoo, mahimo day kining fertilizer mga kaigsuunan nga makapaligon, makapabunga sa atong kinabuhi diha sa pag-alagad sa Ginoo. Remember mga kaigsuunan, ang Dios
nagtan-aw sa matag usa kanato sa matag karon ug unya. Ang Dios mao ang atong magbalantay. Ang Dios mao ang atong amahan nga nagalantaw ug nagasustinar sa mga butang sa atong kakulangon. Muna mga kaigsuonan, ayaw kalimot. Biskan pa niining kalibutan nga puno kayo sa kangit-ngit. Niining kalibutan nga puno kay sa kaaway. Apan sa gihapon, ang Dios nagaandam og lamisa sa grasya kaluoy alang kanimo og kanako. Muna mga kaigsuonan niining takna sa kagabion. Ang Dios nagatuktok sa atong kasing-kasing gunahuna. Nagatuktok sa atong mga kinabuhi karon. Ablihis siya ug dawata siya. Dawata ang iyang lamisa sa grasya. Dawata ang iyang kaluoy diha kanimo. Dawata ang iyang gugma diha kanimo ug magpabilin diha kang Kristo hangtod sa iyang ikaduhang pagbalik. Ang Ginoo mga kaigsuonan, si Ginoong Hesus nga atong personal nga manluluwas. Mao ang atong magbalantay. Mobitaw na ang bersikulo 1:23 nag-ingon sa Salmo, kung si Jehova ang Dios mao ang akong magbalantay, walay makulang kanato. Confidenta mga kaigsuonan, makuntinto ta. Biskan lisod kay ang kinabuhi, naagyapon ang Ginoo ug kuntinto ta kung unsay naa kanato karon. Muna mga kaigsuonan, I stand before you this evening that I am a living testimony kung unsa ka maayo ug unsa ang grasya sa Ginoo kanako sa akong pamilya, sa akong asawa ug sa akong bata. Kabalo ko mga kaigsuonan, mga kapaglaom nga aduna pud mo'y mga testimonya sa Ginoo nga ang pagkaluoy ug ang grasya inyong natagamtaman. Mga kaigsuonan, ato kining kinabuhian kung unsa ang gihatag sa Ginoo kanimo ug kanako. Magampo ta. Dalay gunong silimbaho ng mga Dios ning takna sa kagabion. Daghang salamat amahan sa mga testimonya, daghang salamat usab sa lamisa sa grasya nga imong giandam sa matag usa kanamo. Nga kining lamisa o Dios nagahatag kanamo kalugwayan, nagahatag kanamo proteksyon sa among kaaway, nagahatag kanamo kalugwayan sa kangit-ngit ining kalibutan, nagahatag kanamo proteksyon, nagahatag kanamo kalugwayan sa mga butang nga dili maayo alang sa matag usa kanamo. O Diyos, naghangyo kami diha kanimo nga ang among kinabuhi, ang among mga hunahunag kasing-kasing igabilin diha kanimo aron kami sa gihapon mapanalanginan usab kaming tanan mahimong panalangin ngadto sa mga kaigsuonan. Panalangini o Diyos ang among mga pamilya, panalangini among mga higala, panalangini among trabaho, panalangini usab ang among pagtuo diha kanimo nga kaming tanan magmalig-on kasamtang naghulat sa imong ikaduhang pagpadayan. Daghang salamat o Dios nga ikaw nagatubag sa mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus among personal nga manluluwas.